Magandang araw mga kapatid. Kanina napunta kami ng dahil sa 13 ngayon, napunta kami ng sa shrine ni Mama Mary of Lindugon, Simala. So may naabutan kaming mga Indiano. Actually yung mga Indian na yan nagbo-volunteer sa shrine. Every birthday ni Mama Mary, September 8, 7 and 8. Namimigay sila ng mga pagkain. Breakfast, lunch at saka dinner at saka yung mga snack pa yan. Snack sa umaga, snack sa hapon, sa magsisimba paggabi. Meron din sila mga pagkain. Naabutan ko kanina, nagbigay sila ng bigas. Nag-interview ko mga Indian pero kung sanay magsalita ng Bisaya, dahil matagal na rin sila dito. So, puntahan natin, i-interview natin kung ano yung ginagawa o para saan yung bigas na dinala nila kanina. Samahan niyo ako mga kapatid. Salamat. Mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Simala, sa Lindugon. Meron tayong interviewin na isang kapatid natin na Indiano. At matagal na rin sila dito, 10 taon na rin dito kay Mama Mary. Ito si Ramandeep Singh. Ramandeep Singh. Tagalog, English? Pwede na Bisaya, sir. Bisaya. Mayong udto. Yeah, thank you, sir. Kanang paraon sa man to siyang bugas inyong gidala? Migo, para kami sa Indian community ni. Kami grupo sa pag-aalang Mama Mary Free Food Club Indian Community. I think siguro kami 8 to 9 years kami continue sa birthday sa Mama Mary. Hatag mi diri free food, soft drink, juice, tanan. Gamay pa, wala pa ning tower, no? Wala pa na tanan. Then so good mi ana buhat. Then siguro karon 9 years ni birthday sa Mama Mary, hatag mi ana tanan kaon, rice, sudan, soft drink, juice, coffee. 2 days. Katilaw galikos inyong gatas. Then karon sad kami hatag diri para blessings. Bahala kami walay Christian. Then huna-huna mi God is one. Tanan usara. Then morning every year para blessing hatag mi diri sa kaon. Birthday sa Mama Mary para kinsa taw simba para kaon diri tanan. Mo na may mga tanan nga kana silang mga Indian ba unsa din na sila mga Katoliko na o siya dili? Dili mi Katoliki, kami Indian Punjabi na. Punjabi. Kami mix Hindu, Sikh, na mix tanan. Dili mi huna-huna kami culture line. Kami huna-huna God is one. Oh yes. Siyempre dili mi kasal, dili mi trabaho, dili mi tanan. Mao ni kami huna-huna. Bahala unsa diri pista din celebrate mi gyapon. So asa mong gyud mo nagbase sa Cebu? Cebu gyapon kami. Kadtong dito sa may sa Torpita may Very puyo sa kami Pardo tanan puyo. Pardo mo. Pero kami pagalan sa grupo Mama Mary Free Food Club Indian Community. Okay. Registered man na. Na mo yung Facebook, no? O page? Facebook o na page sa. Pero ang simbahan ninyo katong dito sa nami simbahan diri duha, usa Virama, usa sa katong Mabolo. Nami simbahan nasa mi dito simbahan gihapon. Nasa mi simbahan diri. Pero ang katong dakong ninyo nga simbahan katong sa Mabolo, no? Buti una. Mabolo, kran sa Mabolo siguro 25 years to 30 years. Okay. Dugay na din bago diri 2 years, 3 years na sa Virama.
So from beginning pag sugod yun ninyo diri og kanang volunteer ni Mama Mary nagsugod pug diri. Oh, so good. So dugay na di ka kamaod. Nadugon is dagan na blessing sa Mama Mary. Mo din na maayo na kay kang Yes. Bisaya da. Oh. So pag start yun ninyo pila gyud mo kabok diri? Sauna first time ni start sa kami grupo gamay ra. Siguro 5 or 6 ka bo karong dako mi grupo. Dili gamay. Dako Halos kayo grupo. halos kamo mga Oo. Indian nga na diri. Dako kayo grupo karon. So kani sila mga kapatid every birthday ni Mama Mary present di sila. 2 days. 2 days from September 7 Or and 8. 2 days kami Oh. nabuhat ba? Magluluto sila ng mga pagkain umaga, lunch at saka 48 dinner. hours mi diri tapos- para 2 days. Kinsa tao diri layo-layo gikan simba tao. Para kaon na free. Wala iya huna-huna kaon para diretso ra simba din kaon din uli na. Bitaw nakatilaw ko sa inyo mga karin ninyo. Oh. Lami ang karin niya, lawas na taod na. Suki na ni Sobra sila. blessing sa kami Mama Mary. Actually, mga kapatid, yung tower na yan, yung tower 1 na malaki, Oh, sa wala. baba niyan, Sauna so good mi diri buhatana. Wala na Oh, talaga wala pa bago ni. simba. Gamay kayo simba sa center na only. ah, Karon dako kayo simba kita mi hine dako na. kita, Sauna kami start sa diri. Kami grupo 5 or 6 ka bogratanan. Then karon Dagana. kami dako kayo grupo. So, salamat sa kayo sa inyong pagkuhan. Really salamat sa Mama Mary. Bisan to dilita Ginoo, parehag tuo mi, reliyon. Mama Mary, oh. Usara matong tumog Oh, tinguha. God is one. Okay, nya. Thank you, sir. Salamat kayo. Okay, sir. Thank you, Dos. Maraming salamat, sir. Okay, thank you.